Itong pastor no, o sa atong simbahan sa panahon nga karon ihatod na nato si Anak kita kay tao man ta. ihatod na nato siya sa iyang pahulayanan o ganiya karon ang iyang mga igsuon na ang iyang mga anak tanan pinanguluhan sa iyang ilang kamulangan kay nuno dahay sobrang salamat sa ilang pagatiman mga apo mga pagumangkon o ang tanan nga biduyog karon nila ang grupo ni Dudong nga Waten ang kabalikat o ang atong masakit man na halumon ang kamatayon pero duwa gitay mahimo tungod kay pagbuot ni sa kaitasan nagsunod lang ta sa kabuton sa Ginoo kay gani ang atong manluluwa si Kristo gipadala dire aron pagluwas sa atong mga sala namatay siya gisakit ko pagayo ikatulo ka adlaw nabanhaw siya pero siya 40 ka adlaw nikayag siya sa langit ningon ang katawan na Ginoo bisag wa ni makakita nimo may tuog gid nimo pero kaingon siya nga mobalik pero kana mo'y atong panaganan o pasalamatan nato pagayo ang atong pastor kay bisan gani si Dulpo nga patay na nakabuo pag yung grupo aron makapaminaw ta sa mayong balita kay gipasangyaw ni pastor kay siya ang nagsangyaw sa mayong balita siya ang gitahasan sa Ginoo kaya ang mga pulong nga iya gibasa ganiya ang Mateo, Pablo o unsa pa to ban pulong to sa Ginoo nga gisulat sa mga apostol so salamat kay sa atong pastor o nagpasalamat sa ko nga niya sa balay Alapuanan na karon ang atong magulang niya dire ihatod sa balay sa iyang lubnganan karon kay ang tao kinahanglan gyud nga duna gyud balay Alapuanan so si Dulpo nakabuo pa gyud siya og grupo nga aron makapaminaw ta iyang mga anak iyang mga apo o mga pagumangkon nakapaminaw sa disangyaw nga mayong balita ni pastor dire sa banan sa iyang kamatayon so bisan patay na siya programa gyapon na Ginoo aron makapatid ang pulong Ginoo kay kinahanglan gyud matag Domingo maminaw kita sa mga ebanghelyo nga atong yung sundong unsay maayong buhaton sa tao kay naagid sa Biblia ang tanan atong kinabuhi natay pagkatawhanon pero paano tayo pagkatawhanon dili kita maabot sa espirituhanon so natay pagkatawhanon napot tay pagka-espirituhanon so mga apo mga anak kinahanglan yun mga pagumangkon sumala sa istorya ni pastor maminaw kita sa ebanghelyo kada Domingo tungod kay gali ako tigulang na po ko kay 73 sa karon July kay kini siya 77 gusto gani kong mabalik akong kapatanon kay koreksyonan ko ang akong mga siwi nga binuhatan sa una pero di na gid mahimo so matag Domingo maminaw na lang ko sa mga ebanghelyo dito unsay buhaton sa tao so ang akong paningkamutan nga sa di pa ko mamatay nakapanay ko pasaylo sa Ginoo. Ginoo po sa grasya.